Hello guys, kumusta? Welcome back to Handomanan. So usa ka awit for today's episode, May 3, 2025, and this time kaagi ni Leslie. So si Leslie guys, nasakita no siyang uyab nga batanon guys, ug matud pa niya nga di siya mahigog pa guys, no, di siya mag-apil-apil og love, pero niabot guys ang usa ka hamtong tiguang biyudo guys, ug na feel niya nga naay spark guys, no, nga iyang gibati guys, gisuyo siya guys. So unsaga ang iyang buhaton, no, abrihan pabagha ang iyang kasing-kasing nga mahigugma papag-usab or i-close na gyud niya, di niya tagag opportunity or chance ang maong tigols. So dito ta magnakan ato na paminawan ang iyang kaagi. Ano ba na sayang kaagi karon? No kining usa ka babay nga taga Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga Leslie. Wow! May pa-flowers ha! Sana all! Panguyab na lagi para naa sa kaingon ani. Ayun na lang pag-expect na makauyab pa ko. Kaya wala ko'y planong ana. Sus ka na mga lalaki. Ay, maayulan na sila sa sugod. O syempre, kap mo. Since bago pa man mo. Oh, ingon ana gini ipakita ni mo. Nakasabot man ko nimo nga bitter kaayo ka. Kana tungod kay wa pa man ka makakita sa lalaki nga para nimo. Pero kay bawo ko nga mahapi ra ka pohon. Awa niya. Happy pa ka karon. Pero tan-aw lang gid unya nato puhon ay. Day. Kalain ko niya mo dag istorya. Mao gani dad. Mura man sa dili ganahan nga malipay ko. Asag di na lang anak ko eh. Namagay mga tao nga masakit sila ko na ay mga tao nga malipayon. Basta kay ikaw, palayo lagi sa mong ibuhat nak. Basta wala kay kitamakan nga mga tao. Huwag na sayop nak. Pero amiga mong gud ako siya dad. Nagduda na lang hinuon ko. Dili ka ha. Tungod kay nasa nahibaw-an ni Rex. Pangutanan na lang. Aram mo tugan siya ni mo. Subot ipasabot. Naagid lagi. Pangutan agani. Dili ko gusto nga mag-apil-apil. Komprotahag diritso. Oh, tinood. Nagbinuang ko nimo. Unsa? Sorry. Di na sad ako kayong itago. Mas makonsensya ko nga nagsigip ko pangilad nimo. Di ati ka mahal, Leslie. Rex. Mao ba? Nagbuwag mo kay gibinuangan ka? Oh, dad. Wala lagi kagwa. Kay dili ko gusto mo hilak, dad. Sakit kayo yung gibuhat ako. Og dili siya deserving sa akong mga luha. Wow! Ka-strong sa akong anak, oy. Pero, Leslie, kinahan lagi pagawas kila ni Ibu kay wabay sayop sa pagilak-hilak. Dad. Dili ko mahilak. Dili ko mahilak. Hayop ka, Rex. Dili ko nila pwedeng makita nga mohilak ko tungod ni mo. Hala kaluoy niya. Kiahak ko eh. Mura naman sa dinuon ko kahilakon. Sakit na kayo ang akong tugan. Dili na gid magwanta. Musuod na lang ko anang naigihaya. At doon ako na ipagawas ang tanan. Ganun na buhat, maninimo na ako. Ingon ana ragid ka sayo nimo ang tanan? Ha?
Gihatag ako ang tanan nimo, pero ngano? Sakit kayo ganawa ka na ako. Excuse me, miss. Isa mo ka. Ikaw ang kapit sa kong papa, no? Ha? Kabit? Pagkaagnaw ni mo no nga niya ka pa yun? Ha? Nagpakita pa yun ka na kung animala ka? Kinsa ka? Ako may asawa ni Raul. Hayop kang kabita ka! Aray! Aray, ma'am! Aray! Aray, ma'am! Aray! Ngano mas hanggang dito maging kami hila? Maawa man ko diri, Dad. Pero mas nawawan ka dito. Nagtuo sila nga ikaw mo ay kabit sa iyang bana. Mangayo na kong sorry, Dad. Mag-istorya ko balik nila o pasabto na ako sila. Mao ba? Ikaw na ito. Oo, sir. Asa di sila, sir? Naglakaw na. May giasikaso aron sa pagpalubong sa kong igsuon. Aw, igsuon din mo ang namatay, sir. Ana na lang kung mangayo ni mo pasaylo, sir. O ayaw. Adto ka ngay nga bupasabot anak nila. Hatagil ako sa imong number. Tawagan ti ka kung pabalik na sila. Pasensya na sa kaayo day ha. Kay diretso ko hamak ni mo. Kasabot ra ko, ma'am, uy. O, sir, salamat kaayo, ha? Way problema. Kanindot sa feeling nga day off na ako karon. Uy. Wala ko kay nanawag sa kong number. Oh. Si Sir Rolly di ay. Saan kay tuyo, ani? Hello? Hi, Leslie. Available ka ba today? Ngano, sir? Ilaay lang ko. And nangita ko kauban nga bulag. Ha? Imo din asawa, sir? Biyudo na ko, uy. Aw, sorry. No worry. Unsa man. Okay ka? Ha? Nakig-date dayon ka? Amaw, wa, uy. Dili pwede nisugot lang kung makiglaag kaya wa ko'y duty. Bantay-bantay, day. Kaya basig ma-inlove na hinuon ka ng gores. Day, dili na mahitabo, uy. Murag, dili na magani ko ganahan mag-uyab-uyab. Kapoy naman ko, eh. Uy, nga naman ko, no? Nawadan ako gana. Sumaon sinahitabo namon ni Rex. Akong gihatag niya ang tanan. Giatiman, gimahal, o gipangga og maayo. Pero sige buhat, gipasakitan na ko. Ako pa nimo, no? Mangita kag lalaki nga opposite ni Rex. Pangitag lalaki nga version nimo. Kana mo'y mo atiman nimo. Mupangga, mumahal, og labaw pa si mong pagmahal niya. Ang pangutana, naa pa ba kay lalaki nga ingon ana? Unsa ni? Kwintas. Nahibaw ko, pero nganong gihatagan man ko ni mo ani?
Pasalamat lang nako nimo sa imong pag-uban nako sa akong mga lag. Okay raman, good. Naikog na gani ko nimo kay dili ko nimo pagastuhon. Ang mga babae nga sama nimo, angay nga timanon ug panggaon, dili pagkastuhon. Binuang ra, ha? Basig makaingot ka nga, hindi gara ang tiguang. Sige na. Tiwas na tagkaon. Ngano siya pa man? Ngano siya pa man isulti ato? Ngano ingon anak man yung pagtatan ako? Dili pwede. Masig madutlan ko madukay, ani. Maglikay ko niya. Bahala ka. Basta kay dili ti katubagon. Muundang na magido niya ka ba? Kapuyan daw niya ka. Dini kagahapon. Absent lagi ka. Labad akong uuwi. Mao ba? Huy, abi ni mo. Nabi medyo gores nga nangita ni mo diri kahapon. Unsa? Kinsa man? Papa ko ni mo siya. Ha? Akong daddy? Wapa kumanto, oy. Mao ba, dad? Daan pagid lagi ko. Si Rolly git lagi to. Dili gyapon si bawa sa kuwala-wala. Naon sa mo ko eh. Giminaw ko niya. Mao ka. Kinahanglan nga tubangon ako siya. Para matubag ning ako mga pangutana. Mahal ti ka. Unsa? Pero dili kinahanglan nga may love ka sa niya ko. Huwag nakabantay ko nga naglikay ka. Maunguan lang ti ka sa muka. Sa tinuod lang. Wa pa ko makasabot kung unsa ning gibati nako. Or basin og indinaya lang gid ko. Leslie. Pero murag na in love na sad ko nimo. Ayaw lang presura gibog kau galingon. Wa ko busulti nimo nga love ti ka para mahalon si ko nimo. Pasag nila ko nga higugmaon ka, Leslie. Rolly. Please don't let this feeling end. It's everything I am, everything I wanna be. I can see. Tungod sa kahadlok nako nga ma-in love og balik. Og tungod pud siguro sa age gap namon ni Rolly. Mao nang naglibog ko sa akong gibati. Pero naa niya akong gipangita sa usa ka lalaki. Og nahibaw ko nga nadutlan ako niya. O gusto pa na akong magpadayon ni maong pagpati. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. So ayan guys, nadungga na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa Handumanan sa usa ka awit kaagi ni Leslie. Doon na title guys no nga dili siya deserving. Man. Wait lang guys kay manginabuhi sa taha. Sa nga network. PM.
YouTube. Maura. Number? 0953 What's that? Wala pa ka nag-loading pa. Hinay ka. 953 589 Sige. 2797. Review. Paspas last. 0953 589 2797. Ana, ikay magsigiya. Ikay pa. O, ana, move. Next. Ito. Wala. And we're back, guys. Sinsya na naman. Ay, sorry for the interruption sa ma-stress ko, guys. Ay, labi na ako gibuhat like this time, di ba? But hason mag-repeat mo lang, ipadayon lang nako, guys, no? Kaagi ni Leslie, guys, no? Matud pa niya dili siya deserving. So gipinpoint niya, guys, si Brex ato no nga kuan linya, guys. Dili siya deserving nga hilakan. Pero wag siya kagwanta, guys, no? Gipagawas jud niya ang iyang gibati dito sa namatian nga dili ra ba niya igunsa. Nimuot ko niya nga part, guys, mura siya imposible mahitabo, no? Imagine din niya kaila, guys, pero dito niya gipagawas ang iyang feelings, di nalaan noon siyang kabit. Siyempre normal, no, mo nang gidumog noon siya, guys. Pero gipasabot naman niya no nga nipagawas ra siya sa iyang feeling kay broken hearted siya. Kinahanglan gyud ipagawas, no, kay kung iluom lamang lisod ug ma-depress siya tungod lang sa binuhat nga way pulos. Og tungod ato, no, nahimo siyang stepping stone, guys, no, nahimo siyang tulay para makailan niya ang usa ka hamtong nga biyudo pod, no? Og gisuyo siya, guys, kitagaan siya kwentas. Og na feel niya no nga unsay gikot niyo din, ha, maputol ng wire. Maputol ng series, pinoro ba kayo nag-wire? Unsa mo diha? So ayan, guys, that's all for today. Kay busy kayo ko, guys. Thank you so much sa inyong pagpaminaw. Same time, same place. Later unya mga asoy ug bag-ong biyanay the fall episode.